mga langga, mag isip-isip na po ko dinig unsay ang himuon nga mahimong maka-create na po ko og mga videos mga langga, kay sa akong kahimtang karon mga langga, kay di pa man ko maka kanang naay adtog gawas, kay kanang magsuroy ko na adto nindot nga kanang naay pwede i kuan mga langga i-videos na, kaso lang kay di pa man ko maka kuan himo nga na kay ug akong bidyaan ag akong gamay pud nga tindahan, mao na nga kanang dani sa lamang kusod manguha og mga kanang naay mag-create ko og unsay ang mahimo, kay saon man ni apa man ko tabla pa may angkan na din ni mga langga, nahimo naman po kung imbis kaingon kung nakapahuway na ko mga langga, nahimo mangyapon kung angkan man nga nag-alaga ko sa apo, kung ako lang usa mga langga, bisag asa siguro ko kaabot mga langga marong makakuha tag mga kanang naay di pud ingan ni akong mga videos gajud karon nga ni aram gunis palibot mga langga, unsay akong move, unsay akong makita lang pong itudok intaw ni akong mata o ginahinig tan-aw ng kilid na og unsay ang himuon mga na pugod ng natada mananaw-nanaw magnanaw-nanaw pugod unsay akong himong mahimo pud naho nga maka-create ko, mo na nga nagustuhan po ni naho mga langga, kay nalingaw di ko din akong gihimo-himo. Kay ang utok ni kanang nay exercise ang utok unya kanang makuha pud sa stress nga na mawa ang stress, kay naka-focus lang ko dani ang una to ara mag-upload na po ko ingana mga langga, mo na nga murag ug unsay akong mga kanang kuan sa una nga murag kanang maglingkod ra bitaw kung paabot og naay mopalit unda panahona kung di mao kay nagbasa-basa man ko, pero lahi gusto nga ni ba nga naatay mga oras nga gipangagpas nindot sad, pero pasensya na naman mo sa akong kanang mga videos mga langga, kay baguhan pa ko, di ko kay bawag 1 months pa ba ko o weeks pa ganon, kaya pasensyahan ninyo ako mga langga, kay wa ko mahibog na mao ba ko at least murag ang isila man ko aning kamera. Pero mga langga magpailob sa laman ta karon nga kuan, kay basin ba og makamaon ako sa sunod Okay, thank you mga langga. I love you na mga